Good morning mga kaibigan. Welcome back to my vlog, Star. Adto ko magkuha ko og tae sa kanding mga kaibigan kay magtanong ko og luya. Kay nalaos na lang akong luya. Wa gyud ako ikatanong. Nakalimot ko. Pagtanong niya karon maayo mang tempo, wala na may uwan. Ako lang itanom kay okay raman ang luya bisan og walay uwan. Nga imong itanom kay mo survive man na siya bisag walay uwan. Basta matanom na lang na nimo. Okay na kay na mabuhi na siya. Muturok na siya sa iyang gusto. Muna nga karon magkuha ko og tais kanding mga kaibigan. Anak ko dire muha ko og tae sa kanding. Ay, muna akong lingaw nga kaibigan. Malingaw man ko aning buhata, mag-garden. Unang na kong video, nag-harvest man ko. Karon magtanom na pod. May na lang ni makasib sa kang lama. Kay mahal man og magpalita sa carbon.
Let's go. Dadon ko na ni mga kaibigan, oh. Ito na ko sa ako ang garden. Nindot kayo ang panahon karon diri sa amo ang probinsya. Walay uwan. Init. Para mga kaibigan ay akong balde. Anhiranin ako din